sa kaya request tao ng mga kuan, mga audience. Oh. Na malo mabulo-bulo. Iya plus lang ito. Agyang ko tay barato ko nakapakap ito na tano na esampor na agyang ya paman na page tano. Kaya po Islamic Crush. Oy, adam sama na ya page. Kung mga ulama inimbite ako iran sa tigiran man na iya kinanglan na makaturo kasi sa agyang ya page sami. Wallah. Ang anong mga pangulog seminar sa Star? Oy. Mga bangsa ko si Kumyaw na discuss yung tanong na aya pindiscuss tanong na subida. Okay, nagyan ko ta pindiscuss tanong ro na ini karangakan so may susuratakan palaki na dapat na sampai sa 1.8. Okay, dapat na sampai sa 1.8. So, kala kami susuratan wa palaki. Okay. Agi-agi ya. Na ayak ya pressure siya saya. Na Epo 11 Eco 1997. Ari. Na tama ni man to at 2022. Oh. Kagiya ayap pangangalianakan na ubaan na miso ubata si ikudatar ta ulama. Oh, na ubata makaturo sa karibatan, kanaban yang karibatan. Alright. Yan ang ikyati niyan, nagipon ka malukabong karasan. Oh. Isa ko dapat na magba Amarawi City na di ako di makaturo sa agyang na station ni Adyong. Oh. Na di ako ni man-discuss na sa mga ulama apakanagon na langon nila no top kakuan mapakapya. Oh, patira na bagunan na discussion sa agyang kakuan bida. Oh. Okay na iman to na ayaw mapipikirakan pag-usayin ko kanu imato nagyang kaya akya pakasagad kaya sige sagad nagyang kaya pumutuin sa akida Islamia. Oh, kaya pangimpo na mga Muslim naso kaya pakatundog yan. Oh. Tumuanan, aliran nakawos. Yang kaya akida na upama ko pamaranawa tanong na pangimbenar. Oh, Paratya. why paratya. Oh, ano na ka paparatya tanong si Allah. Ha? Ato na ka paparatya tanong ko si Uye. Akida tutohi. Ato na ka paparatya tanong si ko mga malaikat. Ha? Ato na ka paparatya tanong si ko mga kitab. Ato na ka paparatya tanong si ko alungan na maurid. Oh. Na aya sampur na yan na so ukura na mafia, gusto ukura na marata. Oh. Okay, nagyan nga diskusyon na kan na siya kan ato na akidaw mga nabi. Oh. Ato na akidairan. Ada abatan nurun tuntulan kadap namin isurat. Are. Okay, na aya marja tano, aya reference tano na sa Quran. Oh. So mga nabi, ipoon si ko Nabiula Adam na aya akidan niya na isa-isa sa Allah. Ha? Oh, isa-isa sa Allah. Yang kaya kapag isa-isa si Allah na ayam ya to unakan o kaya pressure sa kan kenapa ayak ko kinuha na suminis surat si iko ikapito ka century sa giyang hijrah. Oh. O di nasi sa giyang kaya iman tuwa new millennium. Oh. Kaayap yang ilubakan na so tindog kumyangaw na mga ulama. Oh. Nagyang kaya akuan tauhid kaya pa kasalayan na bida
Oh. Da pembetulan sa subject ka tauhid. Okay, nasabab sa giyong kutwa kaya kinangla o mga kaya kinangla na mga Muslim. Si ko kasabuta ko kay isa-isaw Allah na sumiyurat sa mga ulama. Oh. Okay, na ilayin tanong ato na ko mga nabi. Oh. Na kaya pagampagan na nabi na su Adam. Oh. Ha? Miya kataluluhon suno. Ha? Okay. Asuno na nabi agu rasul. Ha? Suno na pensagyang kutwa ulul azm. Kaya mana niya nagyang kutwa tungon ay merasay. Arasul agu nabi. Ha? Okay. Na ayag na tindigiran na isa sa Allah. Nadiran pang ibaratan. Ha? Sa mga ibarat, apakasaginda sa kaadim. Manusia. Okay. So, Nabi Ibrahim, nasamut oras yan na madaglap simbaan. Hari Mayor. So Ibrahim nasamut oras atau nga na madaglap simbaan. Hanap simboy sa Barahela, simboy sa Bituon, simboy sa Kayo, simboy sa Olan, simboy sa Kuwan, Alungan. Oh, mga Bituon. Nasakang ko ta oras, nagyero ba to Ibrahim? Pag na inigyero ba tiyan na Kuwan? Puwersa. Ari. Ha? Pinggag ba yan sa Kuwan? Mga Barahela. Ha? Yuto kailan sa pamanak Kuwan, pamanak Kawaraw Ibrahim. Askan niya mo. Ari. Na kaya so pa kaya na sunsupag tao. Yuto so Allah na pitero yan na kana Ibrahimu umma. Oh. So kung so Ibrahim na timbang yan na nisyon. Ha? Equivalent yan na nisyon. Isa-isa so Ibrahim. Ugay na equivalent yan na nisyon. Ha? Oo. Na. Yero ba yan so Barahela? Naibudan yan nung binasada so sa timano na niya kalalaon. Oh. Ama saya parusan yan sa kulta kaya pa sopak yan ko kuano kapugingod agyag yuti di booster konstitusyon na ayap simba nila na Barahela na may sugotap pamakakuha siyang masa tanong na presidential decree hari Punishment. at itungon ha oy na tini mo walang anak kayo pionik hari rasaas sa ingin na Baghdad. Oh. Sa Baghdad. Oy. Hirap na. Natini mo, namimulya sa Timana Palaw. Oh. At katawan ni mga urip no lag yang utwa katutungon. Dan peka kadag sum lilibton siya. Oh, ani pa nga pala si Ibrahim. Ha? Na ini petekro. Sang utap pungyong yan. Oy. Kaya kakadagdan ng utang lilibtaw. Ha? Nagbugok tekan sa akong dakuan yan. O. Nadad na ba niyang palawi eh? Na so Allah, so Ibrahim na sabab sa giyang kutwa. Correct. O. Agiyang kutwa pangimbenar yan. Nagubiyang utang pangintuhan yan. Ha? Linin di wallahu ta'ala sa giyang utapoy. Na kaya buwa piturun wallahu ta'ala. Na kulna ya naru kuni barda wa salama berarti ang masagyang nga nanakuan apoy pitiro mi ati wallah ha ahay apoy nambeluy ka amatenggaw akyat tatangkaan barda wa salama ini sumpah to ng kutwa akyat tatangkaan paani ka kuwa tenggo
Oh. Andi ka kuat tenggo. Nataman sa mi pundoso apoy. Nasu Ibrahim na kuya buya pen. Na. Nabagyan na ni kuan pamana kontari akida oh. Anto na akida Ibrahim. Agi girubat yan ang mga katuhanan. Oh. Yang muta barahela. Kami aluyak na sa miyaw na. May isagun. Ha? 5 kapatero dan. Oh. An nalawas yan. Okay layo. Ha? Yang muta kini tulad nun. Ha? Na ayami tuturo ito na sulangwan makasa sa ginda sa ropaan o barahela nadi ka pa kaya bali na pangintuhan. Oh. Di ka ka makaubo ka uga. Ha? Ang nalawas yan. Oh, upang makupiyag tataw na piyagon sa mata, piyagon sa tangila. Oh. Apkailay. Dan yawan yan. Doon yawan yan. Ha? Doon yawan yan. Nadi ka pa kaya pangintuhan. Na, ano kung tanong ko mga bitoon? Yang uta bitoon, paganeron na matatapos sa kalangitan o. Suulan na matatapos sa kalangitan. Sualungan na tungan na din na mawatan sa kalangitan ang uto katataguan o. Kaaya ka pembilang asi ko kawatan rakitan o alungan na sana daw iya. Ha? Yang mutuwa ko na tira na 1 year's lightning ah. Oh, agyang mutuwa seko isa ka segundo na milyon. Oh, seko isa ka segundo nakapalagwin niya na milyon. Ha? Bilyon na kwan. Mile. Kawatan yan. Kawatan yan. Oy. Dami ka tanong saan ka na nakakawatan na yan nakuha na. Ano nga? Oy. Nagyang ko tuwa, ropa na bitoon. Ang mga ngayugan sa langit. Oh. Pasindo. Di ito transfer. Ha? Nadi ko pa kaya kuan? Pangintuan. Ha? Beda. Ha? Pisidop. 3 miles. Are. Pisidop. Yes. Yuto ikaturo no Ibrahim. Ala illam yahdini Rabbi. Oh, upama ka. Iya ko turo ka na kan. Minitaman ako, miyadudag ako. Miyapad ako kung mga lalim. Oh. Nagyaya mga urip no Allah na dia kena dituro uno. Amay-amay na ayam ya kadagtan na akida Yahudi. Oh. Aya akida Yahudi. Ah. Hari mayor. Napaparati aniran naso. Tuhaniran na si sa langit. Ha? Aya agama Kristiyan na paparati aniran na sukad na niran na si sa langit. Yes. Baliw di ka nagasimbahan sa ngalan ng Ama sa langit. Ha? Ayaw manari na mibaluy ka Kristiyan. Hello. Ha? Sa ngalan ng Ama sa langit. Ito ko sa Allah, ngutas Ama, areo. Pakata lang ko na lumatatag. Ha? Na. Sama na ng mga urip no Allah. Nakito ko ang tanong so akido mga nabi. So Allah nas kanya ni miteroon. Maka na Ibrahimu Yahudiyan. Wala Nasraniyan. Walaking kana hanifan muslima.
Kenapa keatasan Ibrahim? Kenapa keatasan Ibrahim? Nah, kenapa sekalian Yahudi? Oh. Kenapa Nasrani? Kenapa Kristen? Oke, nah Hanifah Muslimah. Hanif. Millah Hanifiyah. Ay manang uta millah Hanifiyah. Na agama millatun khalisatun minasyirk. Agama alimpiyo sa kapan ako to. Da ami kekendisyon amay tekebu kapan ako to. Muslima. Oh. Ang babayuran tang na sumusundong si kukandan niya na Rabbul Alamin. Ha? Na. Basta ganyan. Mandug tanu si Rasulullah. Ari. Why? Oh, mandug tanu si Rasulullah. Mandug tanu si Quran na ini turunon. Ha? Surasul na aya katiru yan. Natigyan kan Allah. So Allah Ta'ala na maadin din. Lam yakun isay gayro. Dap na say Inad no. ami adin. Oh. Ha? Dap na say ami adin. Ha? Sensual. Na baka mo kaya din so Allah. Oh. So Allah nakitiro yan ko Quran yan na mapuro. Huwal awwal wal akhiru wal zahiru. Ha? Tama sang utakap sa ginito ayat. Ha? Ay maanaw to na huwal awwalu la awwala lahu. Skanya ni tagen-tagen na skanya ni pagam-paganaya ada pendaban yan unaan. La awwala lahu. Ha? Huwal akhiru la akhira lahu. Pulimpusan ada di pulimpusan yan. Ha? Na pulimpusan yan. Na, malutan nuro na esing ito. Kaya pagampagan na inad mo Allah Ta'ala ka din. Kaing. Awalu khalqin khalaqahu Allah subhanahu wa ta'ala alma. Oh. Ha? Yesu kaya pakatundot-tundot kaya pangadwad la. Aya tagit-tagit na inad mo Allah Ta'ala naig. Ano mo tatago suig? Basi sa dila naman lupa. Ari. Di. Nakawang. Oh. Koreano kaya na kukuhan egg. Kainan niyan suwaras. Ari. Kaya pada sa akida. Oh. Ha? Ina din suwaras. Pinakamalakad ng Allah. Oh. Oh. Kaso mga malaikat natira ng matan kung malagi ang aras. Oh. Ari. Ha? May kalalagi ang yakuan. Ha? Ayaw maawi dun. Nawaluwa malaikat. Wa yahmilu arsha rabbika yauma idin tamaniya. Ha? Maawid si ko. Arasu Allah. Tagyang ko tuwa kiadnan yan nun. Nawaluwa malaikat bayo. Oh. Ha? Irawan na dito nimbasan ng kayakuan arsari. Natabita si ko. Ya maganda. Ato na ri aras. Diran katawan ni aras. Oh. Ars. Kena berdunia. Kena. Kata su definisyon yan. Oh. Si mga kitab. Sumiurat sa kitab. Nag-iimbi atong na kano. Diyan manaya al-arso huwas sarir. So kung su aras na kanter, katre. Oh. Ha? Zukubah anak kubuyan.
Ha? Ari. Ad na kubuyan. Walahu arbaat kawaim. Ad na pustin yan apat. Oh. Ha? Ad na pustin yan apat. Kaya lang ko. Totoo. Oh ay. Na aawi deno pat walu wa malaikat wal ars. Ha? Aawi deno pat walu wa malaikat. Oh. Ha? Malaikat. Benda gip na kay kaman nagibig. Ha, definition na kuan. Ars. Ars. Pon ko kinimutan kan tama ni mga tuwa kay na benda gip nga man giu. Ay kata yan na surga. Benar ni. Yan na ars. Ha? Benar ni. Kita mga mana kita. Ando matatago su aras. Are. Tama nag-ipiura ko ano. Ha? Seko ka puro ano ig. Oh. Pagulat no aras aguso jannatul firdaus sila ala naging mo tuig. Ha, iya atap seko jannatul firdaus sila ala. Ari. Oh. Aya pagampagan ni wa adnu Allah. Naig. Ha? Ikadua na. So aras. Na ikatlo so pansom. Oh. Namada kala dito wasukun su Allah ini surat ko pansom. Ya kapiatan. Dia ka surat tiran su Allah na. Are. Suwagi su Allah na di manunugo. Are. Suguyan su pansom. Oh, masuratan ka so kabayagan nami surat. Ha? Surat talaga sukabaya ka namin surat. Nasukabayaw Allah mi surat. Nada din nabawin libato pansom. Oh. So miya magana are. Dito na dira mi asu kun su Allah. Naskan yan ay kumiya patakong pansom, naskan yan ay mi suraton Allahu Akbar. Wal iyadu billah. Ha? So Allah. Kapag agingay ba sunasugo niya natin nalalakaw ka, napakalalakaw. Ha? Wa auha fi kulli sama'in amraha. Ha? So Allah na ini pangdoon yan, ini sugo yan. Oh, ini pangdoon yan sa langit. So mga sugo ni. Ha? Apitero Allah Ta'ala sa langit ati tauan au karha. Skake langit. Ha? Napangungunutan kasi ko suguan akan karhan ha? Malagi dum makadedaya ka antaw ka di ka mabubaya makadedaya masusurat ka di ka masusurat na manggulog ka nga susuguan na ato na ibisay ulang kita mo sinupa are kalata atay na pain oh. Nya katali ng mga misas kami na ay tumutangan ni. Ha? Oy. Iya nga sa bagi na piya ka pangampawiran si Kuwat Sulaw tala sa langit. Ari. Asulang ito na demi isin sa sulang uno pito lapis sa langit na dam misampay sa isino saglang arantay. Oh, adi sayo Ibnu Abbas oh, maranaw niya na. So Allah, na inad niyan suara sa pinangamala kaan niya no. Kaya gunso kursi. Are. Nakaturo siya lang pa kami, narado siya kursi. Hoy, kaya gunso kursi. Hindi tiro namin yung tudul sa wala. So kursi na tiyago ko aras. Oh, mas suaras na upama ko ipagibaratan ko dunia na disir ko atungan na maulad. Oh, na inibeta dun sa kursi
nadataros saglangarat rantaya salay. Oh. Ano lagi pantagin ro? Ha? So kursi na inanuso doon sumia agusok pito lapis sa langit. Nadami sampay sa saglangaran. Ari. Napakabang ang pauna na riswallah. Oh. Ha? Ari Mayor. Inna lillahi wa inna Malutano kwan na oh. Ha? Malutano pakablang na kaya pamikiran. Oh. ay babarakati ki mayor pa suminod tayo sa babarakat. Oh ay. Kwan na ya, oh. Dalil akli, ang yubat. Ari. Istidlal. Yubat turido yung agama at yun na bilkin mo kaya giyang kadalil sa pamikiran. Oh. Iya man ang agama tanog Islam na agama yaw mga mga kay pamikiran. Innama yatadakkaru ulul albab. Ay bu makapamikir sa akin na mga ulul albab bagi mayor. Datar ka. Ha? Adnaw ta kaulun yan. Nabat yang isaw kuan yan ha. Hoy. Man to akin na ay bud na hindi tanong ko nga so di niya sasagutan na si mapasang ngaran yan. O ba makapasang? Ari. Wah. Ginagan no basa mo tadi jimbasan sa bagian Buddha ka. Marataw tabas ah. Ari. Ang tua Buddha. Begitu tanong na si mapasang. Kau ba makapasang? Sumayang kamungangan. Namiring kalalagan. Sadikaung kadawayan. Ha? Ari. Nah, itu tanong si mapasang. Wa tanong ng uta Buddha. Ari. Marataw tabas ah. Ari. Nah. Bisa pasang tanong. Sama nuto mga urip no Allah. Oh. Naamay ko piya ko untuk ditanu sukuan Allah si kursi. Nami kay itu Allah. Ari. Niada mutu Allahu Akbar. Kesambian nuto. Kata ya, paman kursi ya oh. Tabi ta. Ano mindung tanu si ko Allah. Ada banian pamanakwan. Saginda oh. Basta mo tudwa ko kursi. Makuraki para subakan ni maakwan maluluklok. Ari. Mas malas sa kursi. Mas malas sa kursi. Oh. Nasu Allah na akbar min kulli shay. Oh. Mala sa tama na mala. Da aban yan lagi sa kala. Oh. Uy, naknaba ka na sa balawas. Ari. Wala niya kung daw kukuan ka. Laysa kamithlihi shay. Wala yakun lahu kufuwan ahad. Ito pa kayo pangingirin. Yung pangingiring. Na. Sa surga, Janatul Firdaus. Al-alao. Na kaya tapian masuig. Hari mayor. Pinusagyan kaya po mo na bago ilmo ko. Yan kaya bago teknolohiya. Na may kapangibunar siya nagyang kaya mga minahan matatag sa didang malpuan apunan yan na oras. Na may atang kadagyong kutwa katiru Allah Ta'ala sa Quran wa anzalnal hadida fihi ba'sun syadid. Oh. Ha? Inituro na miso. Putaw. Ha? Natungo niya matatag na pangit. Ha? Pasan matatag na mga uranium. Hari. Kami tagos yang di dalam lupa. Di na tumpu wag yan kung tano. Oh. Na mga urip no Allah. Mandugtan no si ko mga sahabaw Rasulullah. Ato na akidairan. Hari. Baad na miya tirukiran. Hari. Yang apa ukiran? Asu Allah
Namuuntod ko oras. Oh. Ha? Dun. So anas na iniison. Sahaboy ko na oh. Ha, salapay oh. Salapos salihaya. Naba salapi. Ha? Salapos salih. Nandun nga sa kapuwag. Asala ko ng pasit. Amig na damo ma. Yan pala lalo. Lalo na. Salapos salih iniison. Ano na nga ar-Rahmanu alal asistawa. Oh. Nito istawar oh. Oh. Nito kalima istawa. Hindi na kahit sa gusto na. Yung ito istawa na fi'lo to. Oh. Fi'al. Di ka baloy, di ka pa kayo babaloy asipa. Ha? Are. Verb. Ati ka English. Ha? Istawa. Lagi nga bagwa kapit. Na inip manera nung na istakarra. Oh. Wajalasa. Padagla ko yung dictionary. Kalabi sa pulo. Udah kami pang mga iso kadaglan no. Oh. Ha? Langon na. Anti ka kwa dictionary. Hari. Ada tarong na sa kapal. Oh. Adun na lisanon Arabakan. Oh. Kalabi sa pulo to kabulyo. Hari. Ada guru din mau ma iba ayam mana istawa na jelasa. Udina istakara. Itu kena. Oh. Nah, ayam yang umaku. Sakamos. Oh. Na isa diran ni maana na hafiza. Wa kahara. Ha? Wa tasarrafa. Wa malaka. Oh. Wa tamma. Labi sa pulo amana. Nada abon di rumah budak teh di padang lima to. Hari. Mana namo? Ah, wakbar. Dah. Ayaw mana kahara. Na ini par. Ha? Tasarrafa. Na pitundingan dataru ni panaw ni kwan. Ama kasi ko paganay. Musi amin nula. Oh. Oh, ay, pitundingan. Kasi ama yan, ay mo na. Oh. Okay na inalin so tiap seri ama yan na imato na kwan. Bito ka na. Hari. Ay, may kita din ba si Mayor? Pag may kita din. Hafiza siniyap. Hari. Ha? Suariran ni Mayor. Siniyap. Wagala ba? Pamanay. Mua kenan. Ini paparian mo pa. Oh. Sabi sa ikidinir. Iya may bahasa Arabo. Are. Naba kumya pasan sa lugar Arabia. Okay, nama pasang ako ron. Are. Bahasa sira mangirawap, niya gambugo gi siya kanan. Are. Naba ko Arab na ibig dagan so guru na Arab. Are. Madang lagi sa istingan mo. Ha? So mga Arab nasa kani ko ngiran, are. Istar ngiran. Jangan dia usah mga di Arab na siko lugu Arabia menagi du balaga. Antawa ka nako, antawa ka sarap na istar ako iran. Allahu Ha? Akbar. Are Mayor. Oh, nakapagambugo na etika. Kapag umuguna kaya kakagya kwan. Para di ketu ko na matahara ko anta. Oy. Kayo itu benar. Oh, ay gitu benar. Kapagambugo benar. Oy. Minggu lebu ako sa mga di Arab. Oh. Nasureporta kan bahasa Arab. Sulang mulang bapeso mga Arab na so direktora na kuriksyonan yan. Riba tayo kuha na ka. Are. Ha? Nasa ka na daw niyan ka koreksyon eh. Excellent ka-grade yun. Yun na, si Amin lang to. Pero yan. Kuha. Ha? Bahasa Arab. Nabago bahasa. Are. Ganyan kung mga di ka sa kwet na excellent sa grade ka. Nadi ka, nangan di ako sa kuita kin na nakuan. Pada ko si sa utap ke ribuna, nagu utap ke midelan. Ha? Pakilean na kanu sukuan na kanu.
Pati si Amin Laon to, pisaksiyangan niya. Okay, nataros Why? ka. Kenapa susung sa bagya di pamagro tinag region? Kami yang benar kami. Kalau yang yaw saya nak pamna titu. Itu mah bener. Yang bener kami. Tarang Doon nang kaya baon mimana si ko mga sahaba. Iba aya istiwa. Nadjala sa wastakarra. Oh. Kubaan na matong niyo sa kabagwan na permiwag na timbakan niyo uluwag na ya. Allahu Akbar. Ha? Ano Okay. yung mga nadya sud? Muntod. Ay man nadjala sa namiyuntod. Ano tayo sa istikara? Istikara. Nasunabi, anak katiru yan. Aso ala namiyuntod si kukuan, namiyuntod si Rano na mismo tiyagi mo tagay sunin sa Laylatul Isra wal Mi'raj. Miyo bayro natin ka na miyo. Ha? Naba na miya tiru yan, miyuntod ako si kukursiya padagan sa Allah. Ari, Yari dia kalau aku makin ay kaya mitiru saya na si Ibnu Taymiyah. Oh, na ditano pa sin panutulon si Ibnu Taymiyah. Baka rin tanong. As si Ibnu Taymiyah, naso isa ka milyon na ulama, nasyo pang yan. Sa oras. Anta kung to isa ka milyon na ulama, mga Asyaira, mga Al-Maturidiyah, ha? Mga Abu Hanifa, mga Hambali, ha? Mga Syafi'i, mga Maliki. Kaya imam, pembetulan sa Imam Ahlus Sunnah nagyang kay apat na madhab. Abu Hanifa agina ni kakairan. Malik, oh, tumalon dukun. marangan so Imam Malik Abu Sukwan. Abu Hanifa. So Imam Malik na Imam Ahlul Hadis. Oh, sekali ni madakli hadis ataga Madinah. Masuk Abu Hanifa na Imam Ahlul Ra'i saragakan. Ha? Ya, apa cara Ha? Wah. Ijira ada ketunin na hadis. Abu Hanifah. Si Abu